Tulo ka tindahan ang nadanyos sumanadaros sa usa ka wing van truck nga dunay kargang sinakong feeds diyang nawad-an matud pa og preno sa Barangay Marilog proper, Davao City. Ano ang report ni Argil Relator? Nagpasad na kining sinakong feeds kilid sa Davao Bukidnon Highway sa Barangay Marilog proper, Davao City. Dihang natumba ang gikargahang wing van truck human nabulasot ang mga ligid niini sa kanal Miyerkules sa buntag. Dili na sab mahitsura kining tulo ka mga tindahan dihang nadaro sa maong truck. Webes sa buntag dihang gipabarog na ang nadanyos nga truck gamit ang rescue and towing jeep sa Marilog. Sumala sa driver, nawad-an matud pa og preno ang truck dihang mibahada na ang dalan. Hinungdan nga nawad-an sab siyag kontrol sa pagmaneho. Pag last na nga kurbada pa bahada na ko, wa naman gyud na ya ramon tato na ko sa ubos sa barangay hall na kunta itagak. Nya wa may mga kanal di una-una na ko mangita igog kanal gyud nga lomlom para ma tagak gid siya aron di ko maka-damage og kuan kay naman ko nagbrigada po diri. Gikan Bukidnon ang truck karga ang 500 kasakong feeds padulong unta sa Santa Cruz, Davao del Sur. Hinoon walay naangin sa maong disgrasya. Nagkasinabot na matud pa ang amo sa truck driver ug ang mga tag-iya sa tulo ka nadanyos sa tindahan nga bayaran sila. Buwayad man daw sila. Kaya ako pong ibalik kung patukod lagi kay magsugod ng klase. Actually kaning tindahan na parang dali sa eskwelahan lang magklase. Ang disgrasya dili matagan. Apan sa kanunay nga pahimangno sa mga otoridad, mamahimo kining malikayan pinaagi sa pag-igmat ingon man pagsunod gayod sa mga balaod trapiko. Kauban si Master Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.